3, 2, 1. Hi guys! Welcome back na po dire sa akong channel. Karon ana po tay lutuon. Magsalan na po tag puso ng saging. Karon guys, itong puso ato niwa ang kaupat. Ato ni dyan lapuan. Tulo ni siya kapuso guys. Ako sa nisang lapuan. LS Produções no Beat, de Joinville para todo o Brasil. Yung dahil may subo. Equipe RC Mix, a comandante do Reggae Remix no Piauí. Karon guys, ato na po na siyang ibutang dire sa kaldero para atong lapuan. Na. Ato na siyang salaron. Yan. Oh, see? O karon guys, ato na siya takan sa stove. Atong butang tubig gamay. Atong hulaton nga mulata-lata na siya. Siguro mga taas na ng 10 minutos. Wow! Sa mo ni siya guys, atong gamiton nga lubi sa atong tulo ka puso nga dilapuan. Sa panahon ko nila. Bumok ka ba na? LS Produções no Beat, de Joinville para todo o Brasil. So sa nimbo ako ng lutong lubi nga atong kaguron. Ug karon guys, kay nilata naman siya. Ito siya nga unon. Nya, napod atong kinagod nga lubi. Timanin nyo guys, ang isabaw na to ani suka. Suka ato yung sabaw ni para mulasa siya. Dili tubig ang isabaw ni, hindi suka. Suka ron. Atong gilapuan nga puso sa saging. Ato asa siyang kumutan. Kuha na tong tubig. So balik na ko niya guys. Karon guys, kay nilata naman siya. Ito na siya nga unon. Nya, napod atong kinagod nga lubi. Timanin nyo guys, ang isabaw na to ani suka. Suka ato yung sabaw ni para mulasa siya.
dili tubig ang isabaw ni, hindi suka. Karon mga bay, ang kanang puso nga atong gilapuan, pero te pa magkasyang hinita, ato sana siyang pabugnawon kadali. Tapos kaning kinagod, ato na isang sabuan sa suka. Suka ato ikumot ani, may atong isabaw. So kay tulom na siya ka lubi, aduham ni ka lubi. Tapos tulo ka puso. Mo ni kadaghan nga suka ang isabaw niya. Ayan po guys. Karon guys, para itong inadaan nila mas Bombay o Luya. Para maapil na siya kaon sa kuan, maapil na siya kaon nato. Ito na siya nagmayon ng iwa. Hasta ni Luya. Nagmay ko siya guys. Ito na siyang sagol dari. Tapos panghaluan guys. Ito na siyang haluan guys. Karon atong ibutang atong tuno. LS Produções no Beat, de Joinville para todo o Brasil. Muna ni karon siya guys. Atong salad nga puso sa saging. Itong timplahan gamay. Lagyan nato pala yung tips mo parat. Karon guys, ato sa buta gamay yung pampalasa. Kining gamay lang. Na gamay lang butang kay para kuan kay nanan si asin. O kayong Equipe RC Beats, a comandante do Reggae Remix no Piauí. so mo ni karon guys ang atong finished product na salad nga puso sa saging. So, salamat guys sa inyong pagtanaw sa akong vlog. Hantod sa sunod. Karon ato ipatilas sa pagamangkon kung saya masulti. Nya, unsa may timpla? Kaya tama ra timpla. Okay ba?